Padayon ang distribution sa module sa pipila ka mga tunghaan sa Dakbayan sa Talisay nining unang adlaw sa klase. Si Chona Carion sa report. Karong adlaw formal nang gisugdan ang klase sa tanang pampublikong tunghaan Lukop nasod. Dungan usab sa pagsaulog sa World Teachers Day. Apan ang pipila ka mga tunghaan padayon pang nang apod-apod sa mga modules sa ilang mga tinunan. Gisugdan karong adlaw ang pag-apod-apod sa mga modules diri sa San Roque Elementary School matag ginikanan gi-explainan sa mga magtutudlo kung unsay angayang buhaton oron maitudlo sa ilang mga anak. Moabot pa hangtod Huwebes ang pag-apod-apod sa modules sa kapin 2,000 ka enrollees sa tunghaan. Matod ni Edith Kahilap, ang principal sa San Roque Elementary School, nga ila unang giobserbahan ang dagan sa pag-apod-apod aron dili magkadungan ang mga ginikanan ug malikayan ang tapok-tapok ug makalingkawas sa takod sa COVID-19. Matod ni Kahilap, nga gikinahanglan gyud nila ang kooperasyon sa mga ginikanan karong panahona ug sa mga tinunan. Mao kini ang mga panghinaot sa mga magtutudlo atol sa kasaulugan sa World Teachers Day. We're all in this together sa atong new normal. Kanang yuta kanang support, kanang tinabangay, coordination and collaboration with the parents atong mga nasa atong komunidad karon no kay it's not really that easy. Patience, be patient sa ato ang work karon, especially sa atong mga parents sad nga nakinahanglan sa to guide nato. Then Happy World Teachers Day na lang natong tanan. Hinuon pipila ka mga ginikanan o yun ra sa awhag sa mga magtutudlo nga magtinabangay. Monitor sa mga bata nga kami sad nga magkuansad mi magkuan sa mga anak monitor. Uban ni Rinanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.